Ang no left turn policy sa Banilad-Talamban Corridor tibuok adlaw nang iimplementar human gipirmahan ni Cebu City Mayor Michael Rama ang Executive Order 14.3 nga magmugna og Banilad-Talamban Traffic Management Group. Ubos sa maong mando, permanente nang iimplementar ang palisiya sa may University of San Carlos sa Barangay Talamban ug sa Banilad Town Center sa Barangay Banilad. Matod ni Mayor Rama nga dunay kalambuan sa dagan sa trapiko base sa mga feedback sa mga motorista. Apan ang mas importante mao ang road widening. Samtang ang ubang lugar makasinati og no left turn policy gikan sa alas 7 hangtod sa alas 9 sa buntag o gikan alas 3 hangtod sa alas 7 sa gabii. Gimugna sab ang Banilad-Talamban Traffic Management Group nga maoy mag-monitor sa sitwasyon sa Banilad-Talamban Road. Ang Banilad-Talamban Traffic Management Group gimanduan sab sa pagdemolish, pagtangtang ug pagkumpiska ug mga butang nga nag-ali sa mga sidewalks ug sa dalan, lakip na mga poste, vendor stalls ug mga signages.